Hello, what's up guys? Karong adlaw guys na is magkasugod na po ta og garden. Og dako sa mong pikas bahay guys. Og mo ni mo ang gardenon guys, mo ni ang gardenon karon. Og kuno guys ang area mo ni akong hagbasan. Tama to guys. Basan ako ni guys. May daron ni. May kamote ra guys. May guys sugdan ako ni og hagbas. Garden ta samtang may klase karon edya ko sa ako ang lagaraw nga atong gamiton guys. Agahong ligaraw nga bayro nun guys. Ang ligaraw bayro na to magabait ta sa to ang ligaraw. Okay guys, magsugod na tao hagbas guys, lagon landong may init. O ganito ko nga area nga magsugod og hagbas guys no. Nanay mga hinagbasan guys, mga sugdan. O karon guys, now day nga tinanom da na rin na may siling labuyo o may mga kamatis o sibuyas dahonan. Imo ni guys na ang mga tanom, may mga kamatis. Kamatis guys, na mga labuyo, siling labuyo guys. Ano ganang hinog guys mga hinog ayan ang area nga sugdan og garden. May mga sili espada guys, so may sibuyas, hiwang na sibuyas. Wala na matiman. May espada guys. Ano guys, magsugod ang tao magbas, magsuot ako gontis para di kayo tapang malutan sa naghambas guys. Yan ako mag-jacket guys, kaya lang igang kayo. Gontis na guys na. Okay, let's go. Guys, uli na dahil ko kang gahagbas. Yan ako sa balay.